Maayong udto mga madi. So naay nag-commentary sa akong video nga kana nga video. So nag-comment siya diri Bisaya. Siya lagi ingon sila money can't buy happiness. Pero nganong daghan man tao karon nagproblema kay way kwarta. Sa una ra man good ng panahon kay kasagaran karon murag it's all about money na jud. Na stress ka og wala na kay kwarta heist. So akong tubag ana sa imo no Inday Gisela. Ako ni manghod siya ang nag-comment. So ang tubag na ko ana sa imo ha madam Madi kuan kani siya nga kaning money can't buy happiness is applicable na ni para sa ako applicable ni para sa mga kwartahan kay kanang kuan bitaw kanang naana sa imo tanan kanang fame, good looks, kwarta murag nahigda na kas kwarta pero dili gyapon ka malipayon kay ngano kabalo ka mati nganong dili gyapon ka malipayon kay naay nag-ingon nga kanta nga katong gimingaw ako so kantahan ta mo pasensya na lang sa akong tingog mga madi kay murag ginig kandi nga nakabuhi nga gigukod so naay kanta nga nag-ingon nga gimingaw ako sa presensya mo unsa toy sumpay na pati sumpay kadali so naay kanta anak madi kantahan ta sa kakaron naay kanang istorya ana sige katan pa sa mga gimingaw ako sa presensya mo balik ka pagtandog kasing ko kay kanimo mabati ko tinuod na katagbawan tinuod na kalipay nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma o Jesus ikinahanglan ka. So mauna mga madi. So nadunggan ninyo ang lyrics. Ayaw na lang ninyo pansina ang tingog mga madi. Na lang ninyo pansina ang tingog mga madi kay kanang kuan ang kato na lang lyrics. So ang message no nga giingon nganha nganong dili ka malipayon bisag na sa imo ang tanan madi o padi. Kay kulang ka sa iyaha. Si Lord wala sa imong kinabuhi. Mauna nga kulang gihapon wala kay satisfaction sa imong kaugalingon kay wala kay Ginoo sa imong kinabuhi maunay kulang madi mauna nga bisan naa na tanan sa imuha dili ka malipayon kay tungod wala kay Ginoo sa imong kinabuhi sama sa giingon sa message sa atong kanta nga kanang gimingaw ako so pagduol sugod karon madi ko nakatan-aw kaaning akong video sugod na og duol kaniya karon kay maunay kulang sa imong kinabuhi bisan pa man igsuon ko ako dili ko gyud sama sa uban pod dili gani ko kanang unsa ni kuan sa Bible pero nagatuo ko sa iyaha wala ko dili ko master sa mga Bible verses mga madi pero si Lord na permi diri sa akong lughan permi na ako siyang kauban ako nang gina-apply sa akong kaugalingon bisan pa man dili ko perfect na tao masayop man gid ko pero once nga masayop ko madi permi na ako nang hinuktukan nga naagyud tay kuan kanang naatay kanang pagbasol bitaw nga gihimo ko man to dapat nagpataas aw kanang gitasaan pa nako ang akong pasensya para dili ko makatubag niya mga inana once nga pananglitan makatubag ko or makaaway ko dapat akong gitasaan pa nako akong pasensya naa gani ginaingon di ba madi nga ang katong giingon nga ang magpaubos itaas sa Ginoo so mauna mga madi so dapat naatay Ginoo sa atong kinabuhi maong dili ka malipayon bisan naa na sa imo ang tanan.